Kuha sa CCTV sa pangitabo sa kamatayon ni Ria May Tukmo o mga sapot nga gisulob sa suspek o sa kakonsabo nini sa paglabay sa lawas sa biktima. Gihikyad sa kapulisan. Samtang Simeon Gabutero, way lipod-lipod, gamiangkon sa GMA Regional TV sa nahimo niyang krimen. Ano yung report? Pero na mga pamilya ni Ria May Tukmo, nabuhat na ko. Wala ko yung intensyon nga mapatay to. Nagbasol ka? Nagbasol ko. Nagmahay ko, sir. Kini ang pagbasol nga giluwatan ni Simeon Gabutero dihang nahinabi sa GMA Regional TV. Kalabot sa iyahang pagpatay kang Ria May Tukmo. Sama sa unon sa iyang extrajudicial confession, sobling gisaysay nini ang relasyon niya sa dalaga hangtod nga nahitabo ang krimen. Disyembre 5 nagkaila silang duha sa social media og tigpadala kuno siya kwarta isip suportas dalaga. Nganong imo siyang giangkon, imong gipatay miyon? Biktima ra ko niya, sir. Ha? Biktima ra ko niya. Giilad ko niya. Giunsa kapag ilad niya miyon? Nang nasa ilain ba niya. Di sa mo istorya na ko niya. Sakpan ako siya. Unang panagkita nilang duha ni atong Hulyo 16 dihang ni Tex Ria May nga nakini sa Sugbo og iyang gipaadto sa ilahang balay sa Banawa, Barangay Guadalupe, Cebu City. Sakay sa usa ka habal-habal. Dihang nakaabot na sa balay ang dalaga, nalipay unta kuno siya nga nakakita na sila apan napulihan kini og kalagot tungod sa iyang nadiskubrihan. Tanaw sa bag na yun sa may kuhan ka ng lulipap po ka ng puwil ba? Sa Para sa book. Okay. Putos og ka ng tisyo. Tung napawang mananaw na ko. Pagka gakos ko mayo ba na kuha na natuok na rin ako dai. Wa ko magdahom nga ako di mapatay. Mga alasay sa sir buntag. Alasay sa buntag. Okay. And then pagkapatay na, ano sa inahitabo? Naghila ko sir na nagmahay ko ba nganong nabuhat na ko. Gisulod niya og karton ang lawas og pagkagabi, gilabay nila kauban ang iyang manghod dito sa Sitio Mohon, Barangay Tisa. Tanan nimong gikumpisal tinuon gyud to? Tinuod na. Wa ka buksa? Ang pamahayag ni Gabutero nagtakdo usab sa gipresentar nga kuha sa mga CCTV sa Labangon Police Station. Alas 10:17 gabi nakuhaan sa CCTV si Simeon Gabutero nga mao'y nag-drive sa motor nini ug angkas ang iyang igsuon nga menor de edad. Migawa silahang panimay sa Sitio Kabulakan, Barangay Guadalupe ug naa sila gikarga nga karton. Alas 10:32 gabi mibalik sa agi ang motor sa Katipunan Extension ug wa nay karga nga karton ug nagbinabayi na og sakay ang angkas. Alas 10:49 gabi niagi og balik ang motor sa Pasyo Arsinas. Lakip na ang pag-uli nila ni Gabutero og isoni ni sa ilaha sa Sitio Kabulakan. Wala gyud na giingon nga gipapugos namo og tug-an. Kay og gipugos pa na og tug-an namo, day nga gidakop siya. Wa na ni tug-an na. Kay og salbahis may nga tao nga confession amo dali. Ato rang time bunal-bunala na namo siya bisan pag di siya mo'y napatay mutug-an na siya. Ang mga sapot nga nakuhaan sa CCTV sama sa itong mga jacket, helmet, bag ug ang orange shirt nga gisulob ni Gabutero ug ang puti nga jacket nga gisulob sa angkas nini ang anakaron sa Labangon Police isip mga ebidensya. Wala taon namo gihawsyaw ang investigasyon. Nanikamot mi og maayo nga matagan og hustisya ang biktima uban ang iyang nagbangutan nga pamilya. Samtang nipatay maaw usab ang habal-habal driver nga nasakyan ni Ria May Tukmo gikan sa Barangay Luok, Mandawi City. Gikumpirma niya nga gihatod ang biktima agi sa ruta nga naigo usab sa CCTV. Usang orasan nimo nakasakay si Ria May nimo? Muna ko maglisod ko kay wa koy orasan sa akong kuan man. Kadlawon? Kadlawon gid siya oh. Kadlawon asa dapit? Mo nagsinina Dito sa Luok. Oh, mao gani niyo. Ako gisuot oh. Usa tong adlawan. Balik ko na to, Domingo na to. Sumani Major Valleser nga lig-on ang nakuha nila mga ebidensya batok sa suspek. Ugaling dili mo pasaka ang pamilya sa biktima og kaso batok kang Gabutero, ipadaan gihapon ang pagsangat og kaso sa kapulisan batok kang Gabutero ug sa kauban nini. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.